Thank you.
Good day, brothers and sisters in Christ. We are so happy to join you in your virtual worship today. How about we give a clap of praise to the Lord? Hallelujah, for the God of all seasons is ever present in all the aspects of our lives. He is with us when we are in either our cloud nights or our rock bottoms. He is before us in all our plans and dreams. And He is behind us to shield us from the shackles of sin. When we think of this, we cannot help but raise our praises and adoration. Amen. Today, let us show that through singing. Join me in saying, praise the Lord for His marvelous mercies. Praise Him forever and ever. Praise Him for all that He has done. The world to live.
grace has brought to this place. Because of you, I freely live my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. I lift my voice, 'cause you say, I am yours.
God of creation, there was a start before the beginning of time. With no point of reference, you spoke to the dark and flashed out the wonders of light. And as you speak, and as you speak, 100 billion galaxies are born, and the vapor of your breath the planets form. If the stars were made to worship, so will I can see your heart in everything you've made. Every burning star, a signal fire of grace. If creation sings your praises, so will I. So will I. Oh. God of your promise, don't speak in vain, no syllable empty or void. For once you have spoken, all nature and sign follow the sound of your voice. And as you speak, and as you speak, 100 billion creatures catch your breath, evolving in pursuit of what you said. If it all reveals your nature, so will I. Yes, Lord, I can see your heart in everything you say. Every painted sky, a canvas of your grace. If creation still obeys you, so will I. Yes, so will I. Oh, so so will I. The stars were made to worship, so yes, Lord. The mountains bound in reverence, so will I. So will I, so will I. The oceans know your greatness, so will I. So will I. For if everything you hide, so will I. If the wind goes where you send it, so will I. If the rocks cry out in silence, so will I. If the summer for your praises still fall. Oh,
God of salvation, you chase on my heart through all of my failure and pride. On the hill you created the light of the world, abandoned in darkness to die. And as you speak, and as you speak, 100 billion failures disappear. Well, you lost your life so I could find it here. If you left the grave behind you, so alive, I can see your heart and everything you've done. Every part is signed, a work of art called love. If you gladly shall surrender, sigh so down. Galaxies were born in the favor of your breath, the planets form. If the stars were made to worship, so will I. I can see your heart in everything you made. Every burning star a signal fire of praise. Sing your praises, so will I. Ooh. Whoa. God of creation, there was a star before the beginning of time. With no point of reference, you spoke to the dark and flashed out the wonders of God is good all the time. Dalay ko ng Ginoo niini nga kabuntagon nga niya siya karon nagauban kanato. Bisan pa man daghang salamat sa atong mga singers niini nga kabuntagon, praise and worship team, and then sa ilang giawit karon moduol ang tanan nga mga tawo nga adunay kabalaka. Moduol katong mga tawo nga adunay mga kasubanan. Moduol katong mga tao nga adunay mga kakulian din sa ilang mga kaugalingon. Og ang grasya sa Ginoo is faithful enough sa pag kung baga tabunan ang tanan nato ng mga something din sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa grasya sa atong buhi nga Diyos. Amen? Unsa gani? Kung may nga na gani ko, una, i-ato mga cellphone, atong ibutang sa
off mode, i-off na to. Dina alam bisan sa off lang ang mode. Ang ikaduha, kung may nga na gani ko, unsa gani. Palakpakan natong atong binga Diyos. Disingan ko na to, be. Kung ipataas pa gina ko, tunahay pagpakpak. Kung may nga na ko, you see, amen. Okay na? Sige ko, disingan na to, be. Dalay ko ng kinoon ni nga kabuntagon. Makingsunan, doa kami sayang akong gi-andam ni ini nga kabuntagon, but nag-resolve ko, God's grace. Pero ni ini nga kabuntagon, ako kamong dalhon dire sa topic ko, peace, be still. Kalinaw ko no, o kaning mag-relax ta sa atong mga kaugalingon. Ngano man, tanaw na to karon. Let us open our Bible din sa Marcos 4:35 ngadto sa 41. Magbasa ko sa Bisaya, sundan lang ko ninyo. Og niyanang paggabi, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan, manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan og ang mga tinunan misakay sa sakayan nga gisakya ni Jesus og nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mayros ang usa ka kusog nga unos og tungod sa dakong balod nasudlag tubig ang sakayan og hapit na kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan dito sa dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinunan nga nagingon. Magtutudlo, wala ka ba na balaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus, og iyang gipahunong ang hangin og ang mga balod iyang giingnan. Honong, og mihonong ang hangin og mibanos ang kalinaw. Unya, miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man ka mo? Wala ba ka mo ipagsalig? Apan, nahibulong sila pag-ayo o nagpangutan anay, kinsa bakining tawhana nga bisan gani ang hangin o ang balod mutuman man kaniya. Dagang salamat sa dugang ng mga panalangin ngayong mong giandam ni niya kabuntagon o God. Pasalamatan ka namo, pasidunggan ka namo sa Panginoon sa mga luwas. Amen. Si Jesus Christ, sa dinha nga nagmisteryo siya, kanunay niya ang iya mga topic bisan pa man sa iyang pagmisteryo, nga bisan pa man gusto niya nga daghan ng mga katawhan, nga mamati ka niya o magpunsisok ka niya, tungod kay ang mga tao adunay tinguha nga muduol kay Jesu Kristo o gadaw na po sila gusto nga makuha din sa atong buhing Diyos. Boy no, ang iyong mga topic sa iyong ministeryo, mauni nga, ang tanan nga mga katawhan, ang pulong sa Ginoo, mahimo nga muturok din sa atong mga kasing-kasing. Motorok din sa atong mga kasing-kasing nga magkinabuhi kita, sumala sa iyang mga pulong nga atong nadunggan bisan pa man sa iyang pagmensahe sa mga katawhan. O ang ikaduha, nga kung unsa may naa sa atong kasing-kasing nga atong gitago-taguan, remember mga kaigsuonan, nga kung unsa may mong gitaguan din sa iyong kasing-kasing, mamaayo mani o dili maayo, mugawas gini. Mugini ang permi nga mensahe sa atong buhing nga Diyos. And the coming harvest. Tungod kay kita nga mga Kristiyano, gusto sa Ginoo na kita magamit, matakusa ka nato magamit for the coming harvest. Nga sa atong makinabuhi, mahimo kita nga galamiton para sa kamayaan sa Ginoo nga kining uban nga mga tao musunod kaniya. Ikaduha, nga adunay kita'y pagtuo nga bisan pa man sa mga kalisdanan nga maabot sa atong mga kinabuhi, that even in this present nga panghitabo sa tibuok kalibutan, aduna tay pagtuo like the mustard seed dinha sa atong mga kasing-kasing.
Mo kana ang kanunay nga misay ni Hesus Kristo nga kitang tanan magatuo kita sa atong buhi nga Dios for us nga dire sa atong mga kasing-kasing mawagtang mahanaw kanang mga kahadlok sa atong mga kasing-kasing even this present time nga atong giatubang sa tibuok kalibutan. Jesus and his disciples sa pagkatapos nila sa ilang ministeryo closing the day with adventure. Ang sagingo ni Hesus Kristo, a time the disciples would never forget. Mao kini nga time nga giingnan ni Hesus Kristo ang mga disipulo og nianang pagkagabi giingnan ni Hesus ang iyang mga tinunan, manabok kita sa lanaw. What a promise. What a promise mga kaigsoonan. Si Hesus Kristo nag-ingon siya, meant to say that gusto siya makig-uban ka na to in our journey ni ini nga kalibutan. Palakpakan natong atong buhi nga Diyos. Gusto niya nga makig-uban siya ka na to in our journey ni ini nga kalibutan. A promise at evening. Let us pass over into the other side. What a great promise. Nga atong buhi nga Diyos, gusto niya nga sa atong paglakaw nini nga kalibutan, anaa siya makig-uban nga ni kanato. A journey nga nag-ingon, Jesus, makig-uban siya kanato. He speaks of fellowship to the other side with Jesus Christ. Naga-speaks po ni of safe passage for the journey. Yun ang mga kagsunan, daghang kanato nagapangita o security sa atong makaugalingon. Matag-usa kanato, nagapangita ang uban gani mo ingon, nga derera ko, dili ko maato sa simbahan, kay nakahibalo ko sa COVID. But our God, nagayon siya, makauban siya kanato sa atong journey, sa atong makinabuhi. That even sa atong mga kaugalingon, nagingon kita, we seek security ni ini nga kalibutan sa uban nga mga tao. But ang atong buhi nga Diyos, dito lamang kaniya, makabaton kita o tinuod nga security sa atong mga kinabuhi. Amen? Palakpakan natong atong buhi nga Diyos. Dina lamang sa atong buhi nga Diyos, ang real security sa atong mga kinabuhi. That even this pandemic, gusto sa atong buhi nga Diyos nga makig-uban kita siya ka nato for us nga safety kita sa atong journey ni ini nga kalibutan. The Christian life is like this journey mga kaigsoonan. Ang atong mga kinabuhi, katong niagaw na akong mensahe, nga maabot yun ka nato ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. O ang atong kinabuhi being mga anak sa Ginoo is like this journey mga kaigsoonan. Maabot ang mga pagsulay sa atong makinabuhi. Maabot ang panahon nga mawiri kita kung atong buhi nga Diyos magatawag ka nato. Kaya usay kanang spirit battle, spirituhanon nga pakigbogno o sa atong place, sa atong mga kaugalingon. Usay makaingon ta, mawiri ta, kaya usay mas masulabi ang atong pagkatuhanon sa atong mga kinabuhi. Murag dili kumingon na nga muiminta na. Kaya bisan sa akong kinabuhi, mga kaigsoonan, nagingon ko sa akong kinabuhi, nga Lord, dagang salamat, nga bisan pa man, sa akong kinabuhi, wala kong makatestimony, mga kaigsoonan. Nagingon ang atong presidente for 30 years, nga nag-school ako sa Bible school, kana nga giingon nila nga 30 years, 3 decades, mao kana nga akong pag-antos sa Ginoo. Nga sige ako giskwela tagduha lang ka subject para matapos lang yon ang kay kini ang kalibutan na kinahanglan og legalization. Usay kita, mayon kita labi na kong pastor nga nagtindog di adi man siya graduate, dili kaayo na siya. No? But ang atong buhi nga Diyos, nagaingon siya, nga maabot man sa atong mga kinabuhi, nga maabot ang mga kabalaka, but ang atong buhi nga Diyos decided to go with us with our journey. He goes with us the entire journey sa atong mga kinabuhi. O sa'yo, maabot ang mga kagubot or
kabalaka or kamingaw diri sa atong mga kinabuhi, bisan pa man sa atong mga kaigsuonan, ang ilang mga loved ones ni una na kanato og niingon ta nga kanindot unta kung madala pa unta sa balay para mabijilan. Gikan sa ospital, dala sa minteryo. Maabot ka nato kana mga kaigsuonan. Pero praise God, nga naang atong being a Diyos, we are guaranteed safety passage to heaven tungod sa atong being a Diyos. Palakpakan natong atong being a Diyos. Be sure you're traveling with Jesus. Mangutan ako kaninyo, are you traveling with Jesus? Naglakaw ba ka sa imong kinabuhi nga na si Kristo naguban nimo? Uy, kung di kumuingana dahi, di manday mo amen. Maglakaw kita, be sure nga maglakaw kita nga naa si Jesucristo nang uban ka nato. Ikaduha, kay nai tayo nga gikuha nato mga kaigsuonan. The peril brought by the storm. Unsa maning mga butang nga nahimo ang atong kinabuhi nga na-risk sa atong mga kinabuhi. Sa 37, nagingon diri, onya, tungod sa dakong balod, nasud lang tubig ang ilang sakyan o hapit na gani kini mapuno. Usay sa atong mga kinabuhi, mga kaigsuonan, kumuabot man ang mga pagsulay, masang karon mga kaigsuonan, tanaw ra gud. COVID-19, tapos bagyo karon, nigawas na, naana po'y nisulod, naana po'y nigawas, naana po'y nisulod. Sa to si mga kaigsuonan, ako pag yun nga pangalan. Sakto yun nga spelling, Ruli. Mauna nga niingon si Ma'am Balyares, sorry Ma'am Balyares, pagkabot niya ganiha, naaraning tagiya sa bagyo. You know mga kaigsuonan, ang mga pagsulay, ang mga katalagman ni ini nga kalibutan for us. Nga kita mamalig-on sa pagpangalagad nga to sa atong buhing nga Diyos. How devastating mga kaigsuonan, bisan pa man the upheavals of this nature. Tanawa ra gud. Bisag kita diri sa butuan, nakaibalo naman ta ang atong lugar basta kanang kuan dagang gani ulan. Mabalaka nakatungodan ang kuan din na, atong suba. Oh, kinsa man kaninyo wala mabalaka. Bihan sa puno sa kamot. Na ang pagkabalaka tungod kita uhanon ta. Pero praise God, nga bisan pa man ang mga pagsulay moabot sa atong mga kinabuhi, ang atong buhi nga Dios naa siya sa pagtabang kanato. Unsa may lesson sa mga disipulo niini nga kabuntagon? Nga bisan pa man, dear obeying, nagingon ang atong buhi nga Dios, o lakaw mo, sakay mo sa sakayan, uban mo nako, mutabok ta sa suba, mutabok ta sa dagat, or unsa man dinha. They were obeying, yet the storm came. Kitang tanan ni obita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, pero the storm moabot yod sa atong mga kinabuhi. They were traveling with Jesus, pero ang storm niabot. They were at the center of His will, yet ang pagsulay ang storm niabot. Storms come to all of us. Tanaw na ito mga kaigsuonan. What is the purpose of this storm sa atong mga kinabuhi mga kaigsuonan? 38 to 41, tanaw na itong mga kaigsuonan, ang atong mga Biblia. Apan natulog lang si Jesus, nga nag-unlan dito dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinunan, nga nagingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka, nga hapit naman kita malunod. Mibangon si Jesus, o giyang gipahonong ang hangin, o ang mga balod, iyang giingnan, hunong og mihunong ang hangin og mibanos ang kalinaw. Unya mihingon si Jesus kanila,
Nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagtuo? Pagsalig sa atong Pinga Diyos? Mga kaigsoonan, the purpose of storm sa atong mga kinabuhi ngang to test sa atong pagtuo ngadto sa atong Pinga Diyos. Kumusta naman ka? Kumusta man ang atong ang imong pagtuo ngadto sa atong Pinga Diyos? Are you with Jesus? Are you with God? Or are you with your problem? Or naaba ka sa kagulanan sa imong kinabuhi, mga kaigsoonan? Jesus knew the storm would come. Nakaibalo si Kristo? Sa pagingon ni Jesus Kristo, nga manabo kita, nakaibalo na siya, nga maabot ang storm. Pero nga naman, nga gitugutan man ni Jesus Kristo, tuon kay gusto niya, nga kitang tanan ang atong pagtuo sa atong bingas, mamaligon, that even this pandemic, nga muin ka, nga nara sa imong tapad, nahadlo ka, na ang atong bingas Diyos, nga mo yung magapanalipod ka na to. He chose to go through to die storm with his disciples. Nga naman gyud, nga gusto magyud sa Ginoo mga kaigsoonan. Unsa may iyang gusto nga ipakita, nga makita niya sa atong mga kinabuhi. Gusto sa Ginoo, nga bisan pa man kung maabot ang mga pagsulay sa atong mga kinabuhi, kita makabarog tungod kay nakahibalo kita nga na ang atong buhi nga Diyos nga mao'y nagatabang ka nato. Ingnon ta ka makaigsoonan nga wala kita'y mahimo kung wala ang atong buhi nga Diyos. Ang akong kauban sa akong kisitin, that even Bishop Ming Almedilla, kay mo duol man na siya sa ako, Bishop Ming Almedilla sa Katoliko, nagisuryahay mi. Siya nga, Pastor, kining pandemic yun, grabe yun, that even kami. Tapos niabot mi sa katong mga pagsulay sa iyang mga pari nga niingon siya kining last of the place. Mao gini ang giingon. Tapos niabot mi dito sa punto nga na ako no yang parokyano nga dito sa ospital. Tapos dito sa ospital namatay ang katong nga parokyano niya, namatay siya nga dili COVID. This is true, mga kaigsoonan, dili ni chismis. Si Bishop ang nagingon. O sa giingon sa ospital, sige, musugot mo. Wala na mo'y bayaran sa ospital. Kami mo'y mapalubong sa inyong patay, but i-COVID na ito ni. So sa giingon mo sa pamilya mga kaigsoonan, ni okay sila. Kay kung tanaw nila ang ilang bill, dako man, ni okay sila. So bueno, ni okay sila. So ang ospital gibalot, idala sa kuan minteryo, tapos gilubong. Tapos naapay na dawat nila mga kaigsoonan. Naapay sa ka doktor, nagingon siya, mao man ang ilang mga komento mga kaigsoonan, gusto lang ako ipaabot din na kaninyo. Rapid testing mga kaigsoonan is false negative, false positive. Ang mga negative, imong gi-quarantine, tapos gitugutan nimo. Ang mga positive, imong gi-quarantine. Ang mga negative, gitugutan nimo nga magsuroy-suroy dito sa siyudad ug manakod sa uban nga mga katawhan. Ang pangutana niini ang kabuntagon mga kaigsoonan. Aduna ba tay seguridad sa atong makinabuhi? Niini ang kalibutan. Aduna ba tay seguridad nga samtang na kinabuhi ta niini nga kinabuhi, that even kita nga mga Kristiyanon, maabot ang mga pagsulay sa atong mga kinabuhi, nga dili ta kahibalo, mo gani, kaya nanakaw akong mga kauban, nga dili sila mutuo o COVID. Negosyo ko nung ning COVID, ginanakaw sila. O kung dili ka mutuo o COVID, kung sa'yo mong giingon, dili ni mo makita si COVID. Dili ni mo makita si COVID. Kaya bisag tuwara ka sa panimalay nimo, tuwara ka sa imong balay, pwede gagayo, kay daghan kayo nga nag-testimony, nga naara siya sa balay, mugawas na siya kung naipaliton, nag-complete PPS, pero natingala siya kung anong na-COVID man siya.
You know, mga kaigsoonan, our security, mga kaigsoonan, is dinalamang sa atong binga Diyos. Dinalamang sa atong binga Diyos. Kaysa oras man tanaw ra gyud giingon ang giawit sa atong mga mag-aawit nga ang grasya sa Ginoo is faithful enough sa pagtagbo sa atong mga pagkinahanglan sa tanan nga espiritu sa atong mga kinabuhi. Og praise God sa iyang grasya nga samtang magapadayon kita sa pag-celebrate niining communion, mga kaigsoonan, mao kini atong buhi nga paglaom sa atong mga kinabuhi. Mao kini atong buhi nga paglaom nga bisan pa man dili kita secured ini nga kalibutan, pero naa tay security nga to sa atong buhi nga Dios, nga sa oras ang atong kinabuhi mawala kini, naa siya giandam nga kinabuhi nga walay katapusan for all of us hangtod sa kangturan nga makig-uban kita sa atong buhi nga Dios and fellowship with him ngani sa atong mga kinabuhi. Naya akong gamay nga istorya, mga kaigsoonan. Sa dito pa ko nasayin sa Halyubong sa Kitsaraw, nibisita mi atong inahan, solo siya, solo parents siya. Tapos pagbisita namo nito, ilang mga anak, namatay naman niyang bana. Ang ilang anak, nagkuhan ra, tag-isa na katuig ang kuhan. Elementary pa ang kinamanggalungan, mura grade 4, grade 5, something. Tapos ang sunod-sunod ra, tag-isa katuig. Tapos ang kinamanghura niya, naghigda, tapos niingon siya nga, Pastor, ganyan na ako, nga sister, nga nung wala makasimba ganiya. Ganyan siya nga, Pastor, wala ako kasimba, kaya nga atong akong bata, gihilantan, tapos di ganyan ako mabiyaan. Kay solo man siya. Niingon siya, Pastor, wala pa ganyan ka tumar og medisina. Niingon ko kay Mrs., kay basta di sa kumulakaw, muingon ng uban nga, si Pastor lagi, basta di sa siya, tuwagi di ang asawa, para paglikay mga kaigsoonan. Christian ethics, pastor ethics. Ginan ako kong asawa, siko ko sa kong asawa, ginan ko nga day. Nami atong pamasahi din, ha? Kaya nga mga ito, sa bangunay mi, kaya wala pa mi motor ato. Sa bangunay mi, midrap para dito kay mama, maluoy mo dahil akong amahan, pastora po na akong inahan, maluoy dahil mahatag. Ginan ko nga day, pwede ka ng 100 atong ihatag para makatumar ang bata. Wala po siya ni Kuan, gihatag niya, o ipalit ni medisina para makatumar ang bata. We are about sa pagsakay na kanaay bachelor ni para ko. Tapos sa tingala mo ko, nga pagpara na ko, wala, murag dili man mo hunong bachelor. Di man siguro tapasakyan na ni day. Pero nga akong asawin siya nga, uy, pagulat sa dina. Kanaay nagtawag na ito, grabing kamay-kamay gid sa babae. Tapos grabing singkit niya, Pastor, grabing singkit niya mga kaigsoonan. Tapos, nagingaw na akong Mrs. Bods. Kay Bods mo na, ako po, badang po na akong tawag sa iya. Bods. Hala, kung nakasakay ta sa bachelor, wala tayo pamasahe. Panawag kong ta sa bachelor. Mato nga, alaga, ito na to. Sa nga pastor, dali sa pastor, gigikod yun muna ako. Gigikod muna ako kay na ako'y gikinahanglan. Siya nga, kung nga unsa man. Pastor, kaning akong anak ba? Kaya dito sa Halyubong, mga kaigsoonan, spiritual warfare dito. Nagwali ko, diri sa atubangan, pagkatutaod na yung sa kamimbro, nga lain nagtingog. Tapos nagwara-wara na. Munaog na po ko para magkasaot. Inga na ang kinabuhi na ako sa Halyubong. Boy, no? Nang siya nga po, sir, pwede ko magpa-pray. Kaya kining akong anak, na may pirmi, nagkuhan sa iya nga dako nga tao, nga basta pa masaya pag-eskula din na siya mo eskula, kaya makita ko nun iya nga dako nga tao. Tungan ko nga, ala na, may membro sa dool nga kuhan sa kasada, ko nga, sige, musaka ta rito, nag-pray me. Pagkatapos pray, wala na ikaw kahibalo, nga ang Ginoo, nagbo-bo na sa mga panalangin, nga sa among walay pamasahe, nga dinaraon ta mi kutob sa bangunay, gitagaan mi, o pamasahe sa Ginoo, nga sobra pa, nga makaabot mi din sa butuan, makapalit pa mi, o among mga pakinanglan. Palakpakan natong atong pinga Diyos. Maabot sa atong makinabuhi nga naata in the midst of trial sa atong makinabuhi, pero na ang atong binga Diyos nga maoy nagaandam sa mga panalangin for us nga tagbuon niya ang atong mga pagkinanglan if we matinud-anon ta sa pagpangalagad nga to sa atong binga Diyos. Tapos naingon na akong mga anak, mga kaigsoonan, Papa,
nga agad nga nagpuli patadi, napayakong kwan, gamay na lang yun, nga nagpuli patadi nga imol man ta. Pero praise God mga kaigsunan, bisag ang mga tao ni Ingon, ang mga classmates akong mga anak, ay pastor na, pobre na. Pero praise God, nga sa pagbalik na ako din mga kaigsunan, nga nagingon ng Bible school, nga 3 decades ko nga nag-eskwila, pero praise God, nga natapos yun, sa 3 decades. Oo. Yan ang mga kaigsunan, katong kaingon nila nga 3 decades, tagduha ra ka, oras ang akong tulog kada adlaw, kaya gigan mo school ako, muato ko sa duty, o gigan sa akong duty, muato ko sa akong eskwila. Naba ko yung mga anak, naba ko yung ministry, nga simbahan. Kaya bisag para sa ako, Lord, gamito na ako ang akong kaugalingon para sa imong kamayaan. Pero praise God, nga niabot ang panahon, nga mura ko gibunutan o tunok sa akong kasing-kasing sa akong kaugalingon, bisag pa man akong mga anak, akong asawa, naingon sila, nga papa, daghang kayo nga pagsulay sa atong niabot sa atong mga kinabuhi. Pero praise God, karon di ay giplaster ta sa Ginoo tungod kay naaman ng atong buhi nga Diyos, nga nagapromise siya. Nga sa atong journey, sa atong mga kinabuhi, unsa man kini nga mga mata, nga mga circumstances nga mabot sa atong mga kinabuhi, na siya nga nag-operate for our good. Atong idako ang atong mga ulo. Dalaygon og may gugmao na mo nga Diyos. We know God nga sa among mga kinabuhi ng mga kabalaka. But Lord, dagang salamat for your promise, O God. Nga bisan pa man sa among mga kinabuhi, ikaw, maghatag ka na mag-sip passage, O God. That promise, O God, that you are with us in our journey sa among mga kinabuhi. Dagang salamat sa kalinaw sa among mga kinabuhi, O God. Nga bisan pa man nining pandemic, nining mga katalagman nga niabot, na ikaw nga among Ginoo nga gamhanan sa tanan, nga mao'y nagauban ka na mo o nagagiya ka na mo bisa pa man sa among mga kinabuhi. Dagang salamat sa kalipay, O God. Dagang salamat for the blessing, O God. Pasidunggan ka na mo, pasalamatan ka na mo sa para sa sumaluwas. Amen.